Oy, may buntag guys. So mauna ni siya. Kuha man kog 30 reacts Facebook. More man ganito, mga 40, 50. Puyawa, oy. Pero mauna ni, sugod na kong vlog karon. Karon ang lawas sa bayon tamo ang plano ni kay trabaho man akong papa sa bayon man ako siya. Sulod man ta sa aeroplano basig nang utana ka buang ni Christian oy nagsitsids man na sulod dugay ko natulog gabi kay nagdula kog PUBG so ay jud pagdulag PUBG tanawa maro kog buang pero mao okay ra na magsids ra ko kay hayag man gyapon so mao na siya sa bayon ta mo wala man ta sa opisina sa kong papa ron naman ta sa living room karon basig mingon ko lain na ni Christian mingon ako sa opisina ingara ko kay balik ta. So man, balik ta karon na padulong ta sa opisina kay basta gimingaw na ka sa area ba niya. Mao na ni siya. Okay? Opisina ninyo. Okay. Ha? Check in ako niya nig mulakaw na ta. Sige. Mao ni guys, mulakaw na ta. Dad. Na ako papa kuyaw kayo nakatrabante ba. Lipay ay. Ang loy ari kay babiyan ako akong balanggang iro. Oy. Goodbye, me. Hello, sa gulaga. Dile. Oh, loy, sa gulaga. I love you, baby. Mana siya. You coming? Okay. Yeah. Mana na atas gawas sa kumbalay. May butay siligan. Di lang ta magbanha kay kasabaan tani. Pero ako na sad mag-drive ron mga guys. Okay, so naisikanan to siguro nig mura kog buwang. Oy, love you. So, drive ko ron. Bawal man na mag-text og drive. So, kita ra taw niya nignana ko sa airport ha. Love you. Last bitaw ni. Pero karon gikan ta sa kumbalay na akong neighborhood niya paghuman kay padulong tag airport pero maghunong sa tagkape kay uhaw man kayo niyang plano ani luparon ako akong papa gikan sa isa ka lugar padulong siyang trabaho sa Orlando which is kung sa aeroplano ba 30 minutes kung sakyanan kung magsakyanan mi ron 2 ka oras bahala ka ay magsakyanan ako ay 2 ka oras kay sa arang 30 minutes asa magana sakyanan ay atik lang kay dili ta bugo airplane ta kay 30 minutes good so balik sa akong ingon nga bawal mag-drive og text testingan ako kuha tanan footage ha. Pero maura ni siya. Naara ko sa kanan ron hulat ko sa kong papa kay malibang sa daw siya. Malibang siya magulat sa ako niya. So see you guys sa airport kung sa kapihan. Bye. Abot na ta diri sa airport niya paghuman bawal man sad mag-text og lupad so mag-check up ko ron sa eroplano walk around anda mang eroplano para maglupad unya tagaan footage dito sa taas ba nya tanawon lang nato kung usa ka daghan ako ma-shot kay lupad ba yata so kung dili kita ra ta sa Orlando basig maglanding mis dagat ron ligo mig dagat o tagabalo sige kita ra taw niya ha. Goodbye. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above, and the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with a... nalock na ang aeroplano. Kita ka na ata sa airport sa Orlando. Naguna-una na akong papa kay late na siya mo trabaho. Suko guys, suko kay hinay na akong mulupad. Nga madakpan tag pulis na kay paspas kay ta mulupad. Ha? Ngano suko man kakol? Pero kita ka na may aeroplano sloyo. Kailan kayo? Mga tao rin, nagtanaws ko, amuro na ko buwang, kay nag-vlog-vlog ko. Ako yung lunchbox na ko, amuro ko tinuod pa iluto. Kung aeroplano, goodbye. Love you airplane. Pero nami dire ron niya, maghulat ko mo uli akong papa.
gikan sa iyang trabaho mga alas 9, alas 8 niyang gabi, alas 12 pa ron. Di okay ra kayo. Pero sige, istorya ta pag-abot ang sulod. Sulod na natasulod sa terminal ang aeroplano. Kung gusto ka man to sa aeroplano, liko ka diri. Tuloy ka dito. Lahi man isa sa terminal kay diri kung nakay mong sariling aeroplano, diri ka magpuyo, maghulat ka. Ako kaso ani maghulat ko hantod unsa naman ron alas 12:30 size 12:36 size. So maghulat pa ko ni sa kong papa mga alas 9 pa muli diri nya maglupad pa jud mi pa uli. So mao na yung adlaw nako mag-study ra ko diri. Study ra ko diri hulat ko sa kong papa nga muli. Pero maura man na itor ta kag tamuron sa banyo. Sige gusto mo tanaw banyo ba ko kay banyo. Ko kay banyo. Guwapo kay banyo. Pero nakadungog siguro sila nga mo man buang nga tao. Ay, wala ni dayon. Pero okay. Sige, tumuron sa kwarto. Relax. Morning guys. Naatas banyo. Nabito na ang baktas tra. Bahala dyan kada. Pero gwapo mo nilang banyo. Lami kay munog balay ba? So, morning siya dre. Nakayon sa mga tissue na pa kay panghugas baba. Kay baho kay kagbaba. Na ilusyon no. Na ihianan. Napay shower oh. Kuyaw kayo ba? Napay shower. So, pwede ko maligo dre kung gusto ko maligo. Miss, play kong tawilya ba? Ikaw ligo ko atik lang. Butang ko nga bata. Pero, man siya. Kuwapo kayo. Pag butang ako kama dre, pwede ako na himunog balay. Sige. Kita rat. Balik na ko gikan banyo. Hilom-hilom na ko gamay kay nabay ang mga ubang tao dre. Katawa ba sila? Katawa mo ka. Ang bitaw. So, man siya Pilot's Lounge. Dra ka magtanaw TV na kita ka sa TV dra. Yeah, diri kong study maglingkod ko diri. Pwede ka diri mag-research ka about sa weather ana. Nya paghuman luto ko ron naman ko isudan ra sa ko ang lunchbox. Nya napay isa pa ka tour. Diri matulog ang pailoto, diri ko matulog niya. Unsa man man kuranan. Pero pailoto lang da para sa mga gagmayng eroplano ba. So kita rata sa kusinaw niya kundi pagluto kong sudan. Oy, nakoy update ha. So, human ako kaon. Kapoy na ko. Wala ko nag-video kay namogoy tao dito. Ganyan maulaw ko ba. Pero nag-ulan si gawas na sila tanan dre sulod. Na dito, studio. So, mao ni tulog sa ko. Kita rata niya ni gabot sa kong papa na pay city ka buk oras bago pa siya mo balik diri. So, tulog sa ko. Kita ra taon niya ni larga na sa ta. Sige. Labi. Sige, may buntag. Pero, gabi na di ay. Pag-uro ko mata, kita ka sa last clip, ulan. Diri kong tulog niya. So, kita ka sa last clip, ulan. Dili na maayo, dili mi kalupad na. So, kung paapam uli, mga duhan lang ka oras, sapit na mga alas 8. So, ampo lang tayo. Hey guys, uli na akong papa na Dre, right dad? Yes, just say yes. Just say yes. Yes. So, undang ng ulan, pauli nami. Naagya po na akong lunchbox Dre, naagya po na akong papa. O yan, kita ka sa mga aeroplano. Aeroplano, kita ka sa aeroplano. Say, okay kayo. Yeah, sumarin siya, maglupad ko pa uli. Unta, pohon iya kung isa ka booking ani ng aeroplano. Yeah, I see it, Echo Lima, they're all Echo Lima's Gulfstreams, right? So, unta, daog lang ko ana premium ba, Wawawi ba. So, uli sa me, paghuman, magkuha kong mga shoot sa air. Mas gwapo man na pagagabi, kay kita dyan ang mga lights ba, kita dyan kayo ni mo ang kagwapo sa Florida ba. So, mauna siya, kita rata pag-abot sa balay ha. Sige. Ibig kong malaman ang inyong tirahan. Nais kong makilala ang tatay mo't nanay. Kung di ka papayag, ako'y magdaramdam. Kaya o alingkwan, ako ay pagbigyan. Pagbigyan mo sana ako.
pagbigyan mo sana ako. Anak ka ng pu, anak ka ng pu. Ano ni, nakauli ako. Kitaga na akong sa mukha niya igso, naghulat sa kuha, di ba? Di ba? Okay kayo. Pero nakauli ako, mauna ng adlaw na ako, mauna yung first vlog na ako. Siganahan mo ato, kung bagbuhat pa kung gusto mo. So mauna ni, kung ang papa, lipay kay, kagidala na kastraba. Pero ayaw dyan kalimtihan na adyo'y naglab si Mua. Ako ang naglab si Mua. So kung nag-usa ka, nagdua ka, kung naglab si Mua, ay kablaka, kay lab ta ka pirmi, ha? Sige, peace. Ayo-ayo.